to? Gawatan! Ngano mangawat man jud? Ikaw ba nagtanom karidang oh kay malo naliglubi aw isa na buglangka. Guwa nga wala ti. Kare, kare. Kara may ingat ni ganton. Butang na. Uy, butang din na. Diba, dyan malamang pang ligwat. Ah, sakto na lagi agluwag. Ingat ang atong una hagtabtab. Hindi ka gano'n na. Ingat, di ba? Sa gabaga. Agsam lagi ni butang. Ay, itayo pang yoyo. Ah, Grabe binatungan eh. Gibot nga yoyo. Hindi pa ng tiil. Gibot nga yoyo demonyo. Oo, masig. Wait ka. Uwang na. Lugi agluwag lagi. Lugion nga ning luwag. Di naman di. Ma. Sunob naman is lang ka. Sabaw. Sabaw, bro, sabaw. Ang guwang nga ni di. Lugian sa mga tuok. Di. Ato na yata dos manok. Di dadana Ay, kay ay, utanan. di na dyan niluwagon. Murag ugma, pwede na ni sa kurkurun. Sagol pa. Ako una, ako nakaunang kit. Dasan. Gay. Wa bitang tang amo de. Tabang. Tabang? Patay abo tong amo dani. Tabang be? Langgaw. Dadto sa Ah, tata. Ay, to alay lang ikuhaan to ah. Isa Ato to ah, ato to ta. Lawan na to ta. Ano nang man sila wa sila eh. Paabi susto ida. Kuyaw di ay. Tabor. Wa sila batasan. Apa man unta way buot. Gisod pa yung box. Kita ka ato na hinagbo. Andiyan Uwam daat ni ko bukundang sinila hatagiro. Hatagiro. Ato na manok. Ay, sa tubig. Sakay. Ano man lagi tila-tilaan. Lugi og luwag. Ato dang. Giubo ka wa. Murag padung ubo. Pura na tay. Ato ba to ah? Kamurang duha. Kami. Murag din mo na buntas. Sa kabalde lagi. Duha ka. Duha ka kunden. Asa sa ka kuan. Oo, dili si Murag. Haunang, haunang. Bigas. Kani di na dustira ni maka lugit kay arang ka. Kalungit man sa kakamutra. Sa kabalde lagi. Wa pag rin naman kuha. Mo nagi ang ganiha di ngas mayro ko ni unod. Labay na siya tong alaw. Duha sa kay. Ay kadang to. Da gibutangan ni. Protect. Da, Kay bunawi. Tigbasa di kay bunawi. Awa kay maigol na nimo pahak. Di lubaga ra. Ako na. Kadal tungtong kamay. Ato kadagan. Kari kadal tungtong. Pero kahilisan pa ko. Pantay ha, lupat na. Hala, ano mo huwi man? Ako Wow, ko na lagi na. Hala ako sa tabang sa tumali. Tabangi di ay. Na, bali malagi alig-alig. Kuha ni sabaw. Di mo di kamao. Tabangi ko no. Sabaw ko raw, si Emily mo inang para. Mainom ka. Di arang katabang Emily. Amaw, Nalanggaw. ganyan Magilamaw usa ka balde. Og buntag tamis sa tay. Di tabang na ron kay nag-uwan. Di buntag ta. Oo. Iya ra man gud. Ug mainitan. Ah, malanggaw. Adan mo pa nga do ha. Kay Indonina nagwingig na. Ano sa ba ni? Nadagan na ah. Daw pagalit ubos daghan to ah. Kay dagas ubos. Daghan kuan. Ang Tresita. Na, mao na imong giingag butang. Sakto. Kabuangon man ni. Kabuang. Lamon gani. Pwede na ni sakto na ni. Ang pa ba? Kabuangon. Kabuangon di ay ti. Ngan liwas tagija. Dabong. Lamon gali. Ing kami ni sakto. Ah, sakto na lamon kay aron di na mita. Sakto dari kunot dapit. Galo. Bagaw. Di na po ko kumkadaog na sirit man. Ito Emily, ay one click na to. Dari be. Murag laki ni. Laki. Kaya sirit. Sirit di ay. Kaya saan ko? Di wa ka adyo. Una-una ko ninyo. Mura may ganyan nga nagsulgan siro. Buto jud na nag-utro sa anak. Ha? Buto. Gahiwan. Ali ka aptan ta maninoy. Dabong man ti. Wa. Wa. Lain. Ay doon na palapit na pud. Sakto ra rin. Hala, aram ko nga po Tambot diri. ibig ba? Madi wala mag Lagi na. Eh, beto kog dabong kay awro pa ng punuas. Hani may gilamaw din ninyo sa adlaw Emily bagaw. Baw ni di. Bulala, adyo ka na ako ni gilamaw. Kuha kani kuno kuha anja. O ka di. Dan lagi adlaw bagaw pansindi. Bitaw pila. Bantog yun kay way unod mao na dito. Bulala ang kalatag. May gilamaw. Tora. Sa kabalde lagi. Igit gud humaka ano oras. Banang gisagulag kundil do kabuo. Da fruit cocktail. Tak mas na nagbubuntag na. Apa Laro. Kaguling. Malabay ko. Tara na, te. Asa? Paksa. Tatlo na rin aho. Ulit wa ni TL. Kainan sini mong sunang imili mura magmahuso. Adto ko tubang tiri. Eh, bantay kay hay tra ba na? Kahit ka. Hala, nagiro. Magtugay kay mo tipas ini tipas. Bago na. Lagi mo tipas. Hala, wala. Paim na sa koran na dang. Ato imo. Magtagsa ta kay uhaw. Delikado mga anak kay buto gyapon. Mao ba?